Bisan usa ka semana na humana sinati ang bagyong Odette sa Cagayan de Oro City, pipila ka banay ang nagpabilin pa sa evacuation centers kay baha gihapon sa ilang mga balay. Atong sayro ng ilang kahimtang sa report ni Cyril Chavez. Baha nga hantod bagtak nga walay hubas-hubas. Kini ang kalbaryo karon sa mga residente sa Zone 1A Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Kini epekto gyapon sa pag-igo ni bagyong Odette sa syudad. Anaa sa 17 ka mga pamilya sa mong lugar ang nag-antos gyapon sa evacuation center. Problema sab nila ang posibleng epekto niini sa panglawas sa mga bata nga hatod sa baha. Hinungdan nga ang ubang residente sa lugar wala pa mihawa sa ilang evacuation center. Napami din kay tagatuhod man gud ang tubig, sir. Di pa gyud makanan kay naghan mo ba mga hugaw na nangutaw bitaw, sir. Sigon sa mga nabahaan nga residente, hangtod dughan ang kataas sa level sa tubig sa lugar niadtong pag-igo ni bagyong Odette. Nahasol jud gay nga ni manang among gikuan lagi gihanyo nga mga inigtabang jud tani nga makakuan mig laing balay ba nga layo sa baha ba. Tungod sa kusog nga ulan nga hatod ni bagyong Odette, nasudlan gayud og tubig baha kining mga panimalay. Og usa ka semana na ang milabay, wa gyapon nahubas ang tubig baha. Ug gawas sa lapok nga hatod niini, nalakipsab ang mga basura nga nasulod na sa mga panimalay. Panawagan sa mga residente karon ang tabang gikan sa lokal nga kagamhanan. Gusto lagi may mga tagamit kami kanang balay bitaw kabalinan amo. Plaster. Oh. Parang maplaster may kainani pero mi o kada ulin kalang disturbo kay mi nga. Hakot sa mga gamit, di pa ulin na po dire. Usually ang din kay kami permi may gusba. Kanya-kanya limpyo sa kwan. Pero ang barangay sige hatag pagkaon. Kaya dili pa sila katrabaho. So, kami sa supply. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.